Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Redin. 30 anyos. Minyo. Kasado gid mi sa akong asawa ug may usa mi ka anak nga babae. Taga Tagum City, Davao del Norte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa among kaminyoon sa akong asawa. Kapila na ni siya makasa nako ug akong gipasaylo. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Anong karon ka lang? Hinay-hinay pa kog ablis pultahan aron dili ka makamatikod. Nagmata pa man di ikaw eh. Diin man ka. Kanang husto nga tubag. Ay nisuroy uy. Ang amag kapuso nang ko nimo dinhis bay kay minyo na ko. Nisuroy ko uban sa kong mga amiga. Dili na mo'y tinuod. So, Nasundan ta mo. unsa? Ngano man, Maris? Kapila na nini mo gibuhat ako. Kalima na, di ba? Di bakit ko nimo hunungan sa pagbinuang? Magsige na bala kong pasaylo nimo? Nagsalig ka kay permit kang gipasaylo. Ha? Raden pod uy. Sikiham sa taniyag bantay uy. Unsa? Wa uy. Ay, tuog na ko, kapoy ko. Hangtod asa ko kutob nga mag-antos sa pagbinuag sa akong asawa na diri nako. Imo sang gipasaylo? Dili ko gusto nga maguba ang among kaminyoon Parks John. Sus, kung asawa ko pa na no, wa na. Lubo ang ngipon na ng Maris. Dili ko ka buhatan ng Maris John. Kay asawa ko na og Og nahigugma ka niya. Ay, binuan naman ang imo, Parts eh. Binuang ng maha. Grabe naman sa ka. Liman ka ha? Kapila na nimo nasakpi na nga may lalaki na. Nya okay ra nimo. Sus, pagbuwag na lang mo oy. Wa pa mo bitaw mo anak. Di ko kahimo ana Maris ni Maris Part John eh. Sa gikaingon ko na asawa ko na siya. Ug may gipanumpaan mi sa altar sa kaminyoon sa pagkasal namo. Unya, nituman ang imong asawa sa inyong gipanumpaan. Sige lang. Basin sa kadugayan, mapul-ar na siya ug mag-usab na. Ha? Ay nako, pasila na ng gugmaha, part. Di gud ko magsilbihan na, part. Kung ako pa nang naasawa ang imong asawa. Reden, moadto si Papa sa Cebu. Mukuyog unta ko. Dugay na ba ako makaadto ay? Sige na din. Si Papa man bitaw akong kuyog. Oh, sige. Pagkamping dito ha. Nya, kontak na ko permi. Wala man sa kontak na ko si Maris. Pastilan kini babihana. Kung tiksan. Isa mo reply. Naunsa man kasi sa Cebu? Ah, ako cellphone. Ah, si Maris na. Ah, hello, ga. Dugay lagi kang wa magkakontak nako. Ga, sorry, kuan. Nagsige maguglain akong pamati. Uy. Ha? Nya, nagpa-check up na ko noon. Og, mapdos man di ko ga, uy. Unsa? May anak na ta, Maris? Yes! Papa na ko! Recorded by X Thunder Gaming. Labihan ang akong kalipay nga mimabdos na ang akong asawa. Kay basin anak lang ang nakuwang namo aron nga magpundo na siya sa bahay ug mohunong na sa pagbinuang nako. Pandemic tong panahon na ug naabtan sa lockdown. Mga unom gid ka buwan sa iyang pagmabdos nga wa ko. Hangtod nga nakapauli siya og nanganak na. Unya, Parts, ay ayaw lang layon na sa pagsabot, ha? Imo ba yun ang anak ang gipanganak ni Maris? Ha? Ay nakita mo gud ako sa mga post ni Maris ba sa bata. Wa man muliwat ni mong bata, Parts. Unsa? Parts, maan ba ayaw lang layon na sa pagsabot, ha? Ayaw yung kalain, ha? Ibaw ba ako sa istorya ninyong duha? Panid ipakuno ng imong asawa, Parts. Dili, Bart. Anak ko nga mong anak ni Maris. Ako ang amahan. Oh, ikaw, Port. Okay ra man ka nimong paangkonon sa anak nga dili imo. Unsa? Bart John. Busy ka lagi sa imong cellphone. Kasi ba naka-chat nimo? Reden pud, uy. Naunsa naman ka karon, uy? Mura naman kag investigador. Murag daniid ra man ka nako pirmi. Nangutana ra ganit ha. Oo, tanawa oh. Babae nang akong gika-chat diha. Awa, awa. Babae nga pangan ug babae ang profile pic. Oh, Aw. Ay, isa palabi ana imong gibati, uy, Reden. Mura nang mura kag na-depress diha ug na-anxiety ka. Kay magsige ra man kag duda nako bisag wa na ko anang buhata. Sorry, sorry. Pero di man gud ka makabasol na ako, Maris. Mahal talang gid ka. Ay. Di ka tuknas, Maris. Wa gyud ko mahilo na. Tanawon to na ako balik ang iyang kachat ka ganina. Di pa siya babae lang ang pangan o profile pic pero lalaki di ay. Ay, cellphone. Ah. Maayo. Kay wa ay password. Maka-open ra ko. Ang ex man niyang tumboy sa high school pa sila. Basahon ko ang ilang konbo. Unsa naman sa ni Maris? Sa tumboy na sab. Nabasa na ko ang tanan ninyong konbo. Mas bastos pa ni siya nako. Kay naptanon sa gyud nimo butang nga dili imo, uy, Reden. Gano man, ah, Maris? Gano man? Nagpaabot ka bang ikihati ka? Ay, kiha! Tanawon tag makakiha ka ba nako? Napulos man may babae sa akong gikarelasyon. Maris! Murag naupos na gyud ang akong pasensya sa akong asawa. Nahurot nang ako pasaylo niya. Apan dili ko makahimo og kasuko niya kay basin ipalayo niya ang among anak. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. May gikarelasyon karon ang akong asawa nga usa ka tumboy. Maka-file ba ko og kaso nila? Kay mo man ay giingon sa akong asawa nga dili sila madutlan og kaso kay pulo sila babae. Ikaduhang pangutana. Nami anak nga babae, 3 na katuig. Pwede ba nga anhi lang ang bata sa akong poder? Kay dili man gud siya kamao moatiman sa bata. Muduol pa ba ko og abogado ni ana? Ikatulong pangutana. Naiduda ang akong amigo nga dili kuno ako ang amahan sa among anak kay wa kuno maliwat nako. Unsa may akong buhaton aron mahibaw ko kung ako ba gining anak? Ikaupat og katapusan. Kung mapamatud-an ako nga dili gud ako ang amahan sa among anak, pwede ba nga makigbuwag na lang ko niya og klaro aron nga maka-move on ako? Unsa may akong buhaton? Kay na-depress na gid ko og nagka-anxiety na ko tungod niini. Lami na lang yung ipaligis. Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Redin. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami usa ka lisensyadong abogada ug isa ka lisensyadong medical doctor ha, no less, ang muhatag ninyo og legit nga tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, no, nga mga pangutana ug mga medical nga mga pangutana, kay naman sad si Dr. Rene Obra. Pues, ay na mo pagdugay-dugay, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Small progress is still a progress, matud pa nila. Small steps, baby steps. Basta wa nag-urong, ni move forward, it is still progress. Lain-lain tag level of progress. Ang uban paspas, ang uban hinay, ang uban mo atras, usahay mo abante, usahay mo atras gamay. Pero ang importante, maningkamot ta to go forward always and all the time. Ano? Ay mo kabalaka anang hinay man oy ang asinso, ay ngano di ay basta kay ni asinso. Ayaw pagdali, no? Kay naay times nga sometimes success, there are certain kinds of success that will take a little while, no, to be achieved. So please be patient. A big shout out, a big thank you sa mga likers ug followers nato sa Elaine Tantengco Bathan sa ato ang Facebook account, sa mga maminaw na kay na late sa radyo or nilakaw, wa ka up kaon sa radyo baron, nalubat baron na ay kaguol na YouTube channel and naa sad tay DYHP RMN Cebu na Facebook account, no? Labi na sa mga naa sa gawas sa nasod, no, mapaminaw gyud mi ninyo YouTube ug sa DYHP RMN Cebu nga Facebook account. See, mo ni nakanindot sa internet, no? Ni gamay ang ato ang world, nahimo pa gyud siyang accessible, makapaminaw ta sa ato ang programa kini ang Akong Suliran maski naa tas Dubai, Kuwait, Canada, no, Saudi, Qatar, Doha, no? So, naay mga daghan natong mga suking tigpaminaw nga naa sa gawas. So, salamat, salamat, salamat kaayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsunod sa ato ang programa all these years. Sus, always number one kini ang Akong Suliran sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa mga maminaw nato sa Bohol, no? Sa mga taga Alicia, Bohol, kung diin gikan ang ato ang founder ani ato ang programa nga si Doktora Lourdes Libres Rosaroso. Hangtod karon, mapasalamaton kaayo mi sa inyong padayon, pagsubaybay, pagpaminaw ug pagsalig, most of all sa inyong paghigugma, no? Letter sender karong adlaw, taga Tagum City, Davao del Norte, tawagon nato sa pangalan nga si Redin. Si Redin, punto legal man iyang pangutana kabahin sa iyahang kaminyoon sa iyahang asawa. Kay kapila naman ni nakasagod ni iyahang asawa, unya kanis Maris, unya sige lang po niya pasaylo, maulig dugay aw pasaylo na pod, no? So abta na ni kakapoy si Redin, no? Kay nahurot nang po niyang kapasaylo, kapila di ka mo pasaylo, di ba? Although ningon man si Lord, no, 70 times 7, pero si Lord man to. Tao man ta. Unang pangutana, may gikarelasyon karon ang akong asawa nga usa ka tumboy na nayati na. Maka-file ba ko og kaso nila? Kay mao may ingon sa akong asawa nga di sila madutlan kay pulos sila bayi. For the meantime, wa pagyoy balaod nga. Nagpunish. For the same reason, lalaki to lalaki, babayi to babayi, because klaro manggod ang kaso nga adultery on the part of a woman who is married. Nga nakig sexual relations ka with a man other than your husband. No, nga kani kay woman man, no? Wa man siya nalipay bay laki. Siya nalipay ni mo rin oy. Ngano man eh, naunsa man ni nangita man ni tumboy imong asawa. But I think you can dali ko'y kasong kriminal, pero basin makakaso tag civil, no, for abandonment, no, for alienation of affection, kanang mga ingon ana, ha. Ikaduhang pangutana, naa mi anak nga babay, 3 na katuig. Pwede ba nga anhi lang ang bata sa akong poder kay di man gyud siya kamao mo atiman sa bata, muduol pabako og abogado ana? Pwede ra gyud ana nimo ang babae oy, kay di man po na siguro, well, no offense to the LGBT community, but between, no, kanang a normal man and woman relationship, I think mas better nga i-expose na to ang babae or ang mga bata rather to ingon ana nga relationship, especially at a young tender age. Kay they might not be able to comprehend yet and understand same-sex nga relationship. I have nothing against it, but kani man gud siya nga things are left sa mga bata nga naanay buot ug naanay edad, sakto na sa edad nga makasabot, kaysa sa i-expose na to ang bata nga way buot, wa kasabot nga ang concept sa pamilya is mamag papa who is a boy and a girl, no? So maybe it's better to expose them at the right time and at the right age. Pwede gid ka maka-insist nga anhan nimo ang mga bata. Ikatulong pangutana, naay duda ang akong amigo nga dili kuno ako ang among anak kay wala man maliwat nako. Unsay akong buhaton aron mahibaw kung ako gyud ning anak? Una sa tanan, the general rule and the presumption is this: any child, maski kinsang bataa nga naataw sulod sa kaminyoon, is presumed to be a legitimate child of the husband and the wife. Ug mo impugn ta, mo question ta, we will have to go to court og magpa DNA test ta to prove paternity, no, sa bata. Pwede ka magpa-paternity test, no? Nga, either sa court or kanang consensual lang on your own. Magkuha kag sample sa buhok or ipaswab nimo ang kanang baba. I-send na tog specimen ngadto sa ospital para ma-check kung imo bang anak or di. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung mapamatud-an nako nga dili gyud nako anak ang among anak, pwede bang makibuwag na lang ko niya? Ug klaro aron maka-move on ko. Unsay akong buhaton kay na depressed ug na anxiety na gyud ko ani. Lami nang ipaligis. Oy, Reden, there is nothing wrong with you. Ang naay problema ang imuhang asawa ug gibiyaan man gani ka og laing babay or tumboy, maski paglalaki na ang iyahang gipuli o gibaylo nimo, kalapad og kadako sa isda o sa isda sa naman ni oy, kalapad, again, kalapad og kadako sa dagat, daghan pa kaayong isda. Ang ako alang naklaroho nimo nga kung dili gyud nimo na anak, of course you have the right also to know kung nagduda gyud pud ka. Ug wa man gani, no, ug wa man gani kay proof pa ug wa pa nimo tanaw, just the point nga naa na gyud siya lain, kanang imong pagpasaylo sa imuhang asawa, husto na tingali na uy, no? Signos na tingali na nga angay na gyud pud kang mo move on ug i-close na ni nimo nga chapters imong kinabuhi. Pag file na lang, especially kung may pamatud-an nga di nimo anak, then maybe you will have grounds to file annulment sa imuhang kasal para makagawas ka sa imuhang kaminyoon unya makapangita pud kag laing hinigugma, a relationship nga mo respetar nimo as a lalaki, as a father, as a family man, nga makapalipay nimo. Kibaw ka na gyud ko ibilin nga laing pagtulun-an. Nakabasa jud ko ani sa libro, high school pa ko ato. Love Story man siguro to yung title ni Eric Segal. Niya na to, "Love means you never have to say you are sorry." Unsay pasabot ana, guys? Nga ang kanang mohigugma ta, no? Ang pasabot ana, di ka kinahanglan mangayog pasaylo nganuman kay di man nimo pasakitan ang tao nga imong hinigugma, di ba? Same scenario gyud, same situation ni mo din. Okay lang, masayop mang usa ka tawo, okay lang kas pero ikapila na ni di na siguro na gugma. Di sad kaangay niyang pasakitan. Labaw na og nagtinarong ka sa inyong relasyon. So, think about it, no? At the end of the day, it's not the end of the world for you. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naa moy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atuang programa, kini ang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.